Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Josh, sorry kung reklamadora kaayo kong paminaon, pero dili ko komportable sa atong posisyon. Why? Kay nakadiya sa akong bilahan. May mabang No. I like it here. Ah, himugyag ka ng akong paa. kung dili pa nimo sugdan ang iyong pagmasahe sa kong agtang. Tingalig lahi na nga kong mahagkan sa sunod kong paglingi. Josh, Do it now, or I will make a move. oh, Yes. Can I? Oh. Baby, you're shaking. gidakop ni mo nga akong kamot. Nagpalpitate ko sa atong posisyon. Basahihin na akong dugan. Dinis akong balibuon nga dugan. Josh, It may calm me down. ang imong Yes. My boy down there is also palpitating. Kakanunon ka? Sa? No. Dili kaion ko. Excuse na, manghion ako. Kadaling na kabalikwas. Diyos ko. Ano pang nasud man ko ni maong sitwasyon? Giyatagan ba na ako siyak motibo? Oh, shit. Nga nabasap nga. Mingon man ko ato kaganina. Nga tugod to Bitrusia para na ako. Sa masinasod sa akong Kalitsi ba, uy. Nga na bang gitugkan man og sungay ang ako kaganina. O karon, mas bisa mo tihinuon ko kalisod sa pagpiya niya gikan din sa resort. Unsa man ako sa pagpasabot niya si Dave sa akong pagpauli. Gawa ko makauli og duha ka gabi. Kay giuban ko sa kwarto sa akong amo. Diyos ko. Ano pa sab ni si Josh, uy? Kalisod ba sab niyang baliparan? Kalanti ba ya kaayo og... leche ha? Kamacho. Nanginit ang tipok na kong lawas ka ganina sa among posisyon. Magaw na una sa tagdaotan inindawan. Pero dili ko magpada. Nakasa na gani ko nga namaka ko ni Dave. Makasapa gid unya ko niya. Hay! Okay na gani, ha? Okay na. Can I come in? Yes, no. Ablihang pultahan. Wapa ko mahuman. Kakadiyot na lang. Kaganiha ka pa diha. Ingon ka nga mangihir ka. Let me in. Naligo pa ko. Kuan, pilit kayo ang pamati na ko sa kong lawas. Maligo na ko kadiyot. Magdali na ko aron makapuli ka. Ay, bahala na ni. Maligo na lang dyan ko tinuod. Magpatungod ako sa shower. Bahala na lang kini. Gamiton ko ng mga damit ka ni Adini. Tinuod man sa cute nga, pilit na kayo akong pamati.
Samutan pa yun niya nga. Ay, Lord, please. Atagi pa tang kung ikukusog nga baliparan kinitawhana. Kaysa pagkatinuod lang, hapit na yun ko matintal niya. Oh, wa pagkagutuma? Wa pa man tiyo. Oh, gibalik ni nanay ni mo mga sudan sa kaliro aron nga sa iyon ra kunong initon. O niya inigabot ni Eme, gipagkatuog na lang niya ang bata kay nagsige man kinig panghuyab. Nadugay man si Amy og pauli. Alas 8 na pasado. Sa'yo pa masab. Hagdon unta takaog bahal. Pero wa ka pa man makakaon. Maglayon niya ng tiyan mo. Muabot na tawag taog-taod si Amy tiyo. Inig humana mo kaon. May mong ubanan kag inom og bahal. Na, inigabot ni Eme. Nagdukaan sab ko ana. Pasado alas 8 na baya. Sagad alas 9 matuog na baya ako. Kay bao ka ining watay laing lingaw. Matuog ramang gyud og sayo kay mumataman sabog sayo. Basin pagduol na to si Amy tiyo. Aw kung dili ta makainom og bahal karon nga tuba, aw ugma na lang dito sa dagat. Pero mautuhan kitag adto sa dagat ugma. Uban ni Amy kay mangadto pa man mi ni Bay Jewel sa Pikas Lungsod tiyo. May resort man dito nga tan-awon. Oy, mao ba? Sikat ko nun nga resort sa una tiyo. O bago na ang tag-iya. Mamauli lang dayon mini abay aron makaapas ko ninyo sa dagat. Siya wa pa rin siya makatog. Ganina pa ko din sa paniugod. Muundan ako. Kabugnaw na nga gipaw na nako ang hot shower. Magdali ko tapis og tuwalya. Tuwalya? Kinuo ko. Uwa ko magkadaog tuwalya ka ganina. Kay kalitra ko bidagan. So dinhi. O kalitra sa punakaw ng huna nga maliko. Sound man eh. Pala na. Muhay na ko gawas. Nakita na ko ang mga towel dito ibabaw sa lamisita kaganina. Dalion ako ni Uguha. Yan basta huwag man masusa ko ng hunang. Huwag ko ito alya. Huwag labaw nang ginuo ko. Huwag ko dang ilisan din ni karon. Ato ang sasakyan na Chores ang akong bag. Nga gisudlan sa akong mga ilisan. Uy. Pahalat na lagit ni. Ay, salamat. Nagtakilid siya sa kama. Ugwa na siya maglihok. Nakatawag na kitihali siya. Ay, salamat ito ang Diyos ko. Dili niya makita. Nga hope ko tanan. Ato anan talya. Dalion ako uguha. Dili lang unta siya makamata. Dili lang unta. Tara. Magdali ko tapis. Ay. Pero ayaw na nga. Magtapis sa sab ko sa tipo gabi eh. Saan masab na ako pagkatugron nga magtapis ra ko. Nakapugnaw ra pa. Ug usaray hapol. Gikamit pa gyud ni George. Ay, wala ko mahimo ani. Ari na lang jud ko sa sofa ning lawak. Antuso na ako ang kabugnaw hangtod nga makatuog ko. Mananghid na lang jud ko nga mosayo ko upiya ugma. Ug dili mahimong ihatod pa ko niya. Dili mahimong makatultol siya kay tingali pa unyag. Mugalit siya sa pagtunga dito sa amon dapit. Ug labaw nang dili mahimong makita niya sila si Dave ug ang among anak. Mag alas 11 na sa gabi eh.
pauli na lang, tiyo. Ako nalay paabot na Amy nga mauli. Ay, mada pa man. Di pa man ko luka yun kayo. Banan talang yun ka. Kay, tilan, kaya ba sabni mo kung ikaw rang usa din ni Spantaw magsigig tanaw-tanaw si mong asawang moabot. Ay, pastilan, ganun nadugay man sa maayong imong asawag pauli, oy. Basig doon nalay nalanganan, tiyo, si Amy. Mag-alas 11 na sa gabi eh. Hapit na mo agi ang last trip sa atong dapit. Tingalig, kuan, tiyo. Sa last trip siya musakay. Last trip. Imposible siya kaya di mauli si Amy ron ay. Kay ingon ba si Juan, karon magkuno siya mauli. Ano basab nga, wa naman manawag og balik ko eh. Nabilin din sa bayang yung charger, tiyo. Basin og napaw na iyang cellphone, mao nga wa na makakontak og usab. Ay, pastilan dadon gyud unta, ilabi pa kay layo ang biyahean, magdadagol unta siya ana. Niya na to paingon din si Amy, tiyo. Nakasiguro ko nga misakay to siya sa katapusang biyahe. Dali, tiyo. Asam ta? At nga nalang nato dito sa daan. Kuan, kana mag-uban na ta. Kuyugan ta ka? Kuyog lang ta. Kuyugan lang ta ka nga mapauli na. Doon ramang inyo sa karsada. Ako mo imong kuyugan. Good. Tara. Kay pastilan pagka manggihuna-una. Ay, sige, na. Uban ta, kuyog ta. Pero, di pa kumuli ha. Ikaw mo akong ubanan dito sa karsada. Silly. Naglikay kag mayong at dili na ko makita ang imong hubo nga lawas. Pero look at you now. Nakituog din sa sofa. Nga nagtapis lang. Ugwa na makabantay nga napukas na diay ang imong kitapis. And there you go again. Nakita ko na sab. Ang tili angay na kong makita sa pagkakaroon. And yes, you are giving me a hard time. Oops. Diyos! Hey, usay mo gibuhat. Yelsa ka Nga naman, asam ko naman dad, sa akong kama. Usa, nga naman, ibutang ko, Diyos. I will. There. Gibutang ka ibabaw sa akong kama. Diyos! Usay mo gibuhat. Nga nung mihapa ka, ibabaw na ako. Aron dili ka na makalihok. Unsa? Lihok. Aron mas matandog pa nimo ang akong pagkalalaki. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!